Gipailawom na sa state of calamity ang Tagum City tungod sa dengue outbreak kung asa siyam na ang namatay tungod sa maong sakit karong tuiga. Busa na nawagan ng City Health Office ngadto sa mga residente nga kanunay manghinlo sa palibot nga usa sa mga pamaagi sa pagpakgang sa pagkuyanap sa maong sakit. Ani report ni Argil Relator. Sa datos sa Tagum City Epidemiology and Surveillance Unit, gikan January hangtod November 22 karong tuiga, miabot na sa 1,054 ang kaso sa dengue, gikan sa 23 ka mga barangay sa syudad. Pinakadaghan sa mga nataptan og dengue ang nag-edad 0 hangtod 5 years old. Sukad Enero, siyam na sab ang natalang namatay, din upat ni ana ang taga-barangay Visayan Village. Ang samang barangay sab ang natalang dunay pinakataas og kaso sa dengue. November 6 nag-dengue surveillance mi. Nya pag ano man ito positive gid ang mga samples. Mo tong gi-aware na mo ang pork chairman nga mag-clean up drive jud. Kung mag-dengue surveillance jud ang kinahanglan puksain hasta ang sa sulod dili ang kasagawas. So ang uban manggod nga mga kuan, ang uban manggod kaning mga tao pud uban kay ang ilaha lang kon basta hinlo na sa gawas ana. Usa sa mga nagka-dengue ni atong Setyembre og naka-recover na ang igsuon ni Desa. Dili po ko makaingon nga layo siya og nakuhaan atong sakit kay sa amo apong purok nga gipuy-an dili man kay siya lang pud isa ang nagka-dengue, so possible jud na nara pud jud na dira sa among palibot. Tungod sa kataas sa kaso, di konsidera na kining outbreak sa local health authorities. The last na taas yung kayong kaso was 2016, no? Naabot na sa alert level. So far this year pod, at the beginning of the year, medyo nagsugod nagtaas siya, no? Although di pa kayo ingon ana ka kuan, di pa kayo ingon ana ka taas gyud, but pag abot manggod og around September, nagsugod nagsaka August, and then pag abot og September manggod na break na manggod niya ang katong ginatawag natong epidemic threshold, no? So taas na jud kayo ang kaso. Approximately 51% sa mga barangays diri sa Tagum City ang affected. Dili na matud pa musaler ang naandang pamaagi sa pagkontrola sa dengue. Busa, gipasa sa City Disaster Risk Reduction and Management Council ngadto sa City Council ang pagpailawom sa syudad ubos sa state of calamity aron magamit ang pondo ug resources. So klase-klaseng approach ang gibuhat namo nga uban dito kung makaya og clean up drive lang clean up drive, pero clustered case na tan-aw na mo mag-misting ni unya. Depende po pag-assess pod kung pwede larvicide lang. Mas gwapo tong larvicide kay mas gamay og gasto. Pero so far weekly na ang activity nato nga ginabuhat, including ang ato ang pag-educate sa mga tao. Gawas sa mga lakang karon sa LGU sa pagkontra sa dengue, ninawagan sab sila sa mga residente sa makanunayong pagpanghinlo sa gawas ug sulod sa panimalay. Ipakonsulta sab dayon kung makabati og sintomas. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.